San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Amayo buntag mga ka-travelers, no? Rin ako sa ako ang apartment niya. Gawas sa takaron kay mo gikanta sa tutas trabuan. So mo ni ako ang gawas mga ka-travelers, no? Mo ni akong apartment dire. Mo ni ang gawas ko mga 7 kape na, mga 7:15. Pagawas na ko dahil sa mga apartment matupos sa trabuhan na karon. Mga ka-travelers mo gini ang adlaw-adlaw na kong ginabuhat, mga dili na gyud ni siya, kumbaga system na gyud ni siya. Pag alarm na diretso wala larga na siya. Kaya ako ang biyahe mga ka-travelers atong tan-awon diri kay naroy gi-request ra ba nga kani gud diri mga advertisement dagan nagabutang mo ni mga travelers, mga kaon, tanan-tanan ipamutang diri sa box. Naki-order sa Amazon ba. Mo ni ka travelers adlaw-adlaw na ko ginabuhat dili nga magbike na po ko travelers kay mo ni ako ang motor mga ka travelers, no. Mo ni ako ang motor diri sa ya ato lang isgutan kay napinalty mo ko. Karon magbike na po ko karon mga ka-travelers. Na penalty ko anang motor kay ato na siyang isgutan sa part 2 ani nga mga gapnod sa kinabuhi. So magsugod na ta og travel mga ka-travelers, wala na ta karon sa Bukidnon, no. So sa una naga-travel ko, biyahe ko sa Cotabato, Jinsan, Kidapawan. So karon biyahe na sa tani, magbike ra ta mga ka-travelers, no. Magbike ra gyud tani mga travelers, mo ni ako ang bike travelers. Dili po ni ako ang bike, kang kisi po ni. Kisi kay akong bike tuman sa taas kato mountain bike. So sugdan nato mga travelers. Ako biyahe ni mga ka-travelers mga 15 minutes lang, hinahinay lang 15 minutes. Adlaw-adlaw ginadili, pabalik, paulit. Sa dagan 20 kay hinay na gyud kayo kay kapoy na po ni guli. Kan trabaho mga travelers, no. Ato isgutan ko ning mga puon, mga ganing mga basurahan diri ka-travelers, no. Idlo kay na pay atom po. So basang sige, mulakaw na ko ka-travelers. Mga ka-travelers, muna ako ang adlaw-adlaw nga agian, no? Mga ka-travelers, muna akong mga adlaw-adlaw yun nga routine, murag sistema namin sa kinabuhi. Muna ako ang mga life stories kinabuhi. Muna mga ka-travelers, no? Ako ang agianan sa matag adlaw-adlaw. Pwede po ko dito sa Pikas mo agi, pwede po diri. So mas ganahan ko diri mga travelers kay murag ganahan lang yung ko diri kay murag lakaw ganing kanang murag walay tao. Ito sa Pikas wala gyud ngani gyud ang mga lifestyle diri mga travelers. Walay tao ba, mingaw kayo. Dili para sa to ang lugar nga bibog yung kayo. Sadya kayo, kilid-kilid diri, mingaw kayo mga travelers, no. Ato gining ihatag ang mga informasyon sa tanan. Labi na gyud tong mori ay diri sa Japan, mga fly.
karon nga panahon mga ka-travelers, kuan ron winter. Kaya yung tag winter kay isa no kuan siya na si hayag. Kaya yung tag winter ka na feel ginakuha ka ng pinakasakit sa kamot ba, mura og 0 degrees ron mga ka-traveler. Nga mo ni ang ginabuhat sa matagad adlaw na tong stories kinabuhi. Katong mga bata, mga estudyante, mga ka-travelers, napos sila rules ato nga maglinya gyud sila, maglakaw. Di gyud na pwede ingon nga oy magbulag-bulag, dili pwede na. Maglinya gyud sila. Mga ka-travelers mo ni ang dalan sa ko ang agyanan. Murag dili kayo siya ingon nga daghang tao. Nay mga tigulang diri. Galaga na lang og iro, mo na lang ginailang mo kuan kay mga retire na sila. Mo na sila og trabaho sa kinabuhi. Gulang na. Ano yung mga ka-travelers? Manawa mga ka-travelers, sa mga estudyante mga ka-travelers. Hindi na pwede nga kuan na sila. Una na ang mga dagko. Oh. Diri mga ka-travelers, no? Diri sa Japan mga ka-travelers, bisag asa nga lugar nga sa ubaga sa inyo nga lugar. Pero lahi ra pud sa to sa Pilipinas kay diri gud mga ka-travelers. Agyanan sa tao, agyanan sa sakyanan, lagi agyanan ang bike pa, oh. Ako kay space, so wala hadlok diri mga ka-travelers kung kanang ingon nga mabanggaan, wala. Kay lahi ang agyanan sa bike. Kanang motor, kilid na po na sa lagi. Walay delikado diri mga ka-travelers. Kung mag-bike lang ka or magbaktas ka kay safety kayo mga ka-travelers, no? Wala niya ako ang angalan diri mga ka-travelers kay pasaka mong ni. Mag-bike ra ko ba niya? Karon na magmotor ko karon kay atong iskota lang ang motor kay kanong nadakpan ko. No? Mon, parto ani mga ka-travelers. Exercise na mga ka-travelers kay high blood man ta. Ano yung mga view dito mga ka-travelers. Angak kamay mga ka-travelers sa Pilipinas. Ano na gajud kita yung mga service. Hello diri, gabayik ng gajud kita, no? Pero okay na mga travelers. Importante nga may glawas. Importante nga malipayon ta sa atong magibuhat sa matag adlaw-adlaw. Ang mga ka-travelers, no, hapit na tamabot sa trabuan palit sa tanig kape kay murag gitugnaw kita karon kay grabe kay kabugnaw. Murag imong kamot kani, murag kag nagkumot og nang ice ba, kanang 5 minutes kani kumot nimong ice nga nakatugnaw. Ako'y guwantes ha. So wa sa tagkape mga ka-travelers. Muna itong kuhan ka-travelers kay init kayo. Init kayo mga ka-travelers. Yan buka po ito itong ubinto. Kaling kuha taning kuhan. Kaling kapan mga ka-travelers. So muna ito ang kuhan karon. Muna bayad ka no.
travelers no, kung naratag dito sa parkingan sa bike. Mga ka-travelers, ang nakalami mo diri mga travelers diri kay ang bike ba. Kay kabot ni mo diri ang bike. Anay gyud kayo no. Kay diri na mo tayo yung bike. Ya sa pikas food sanahan mga ka-travelers, mga kuruma to mga sakinan. Kan magud pod ang bike diri mga travelers kay gusto sila exercise ba. Ang uban mo bakta ang bike po sila og tag isa ka oras, tag 30 minutes, 40 minutes. Ingana ang mga lifestyle diri mga ka-travelers. Abot ako mga ka-travelers no, makapitan niyo mga ka-travelers. Muna ako ang real life dinhi sa Japan mga ka-travelers. Baktas ta mga ka-travelers no. Mabaktas pa ta diri pasulod pa pod og mga 7 minutes. Kung nakamabot kay dako pud siya nga kumpanya gud. Kani kay kabaktas diri. Kuan nga travelers bro hanga kay tungod kay ang grip gipris imo hang lawas mga ka-travelers, dagan kong suot mga ka-travelers, buglaw kayo no? Muna ang mga kung naimabot nga mga seaman diha ipamutang sa hotel nga kumpanya. Ang mga ka-travelers no, mga ka-travelers kining akong ID dito slow lang diri mga ka-travelers diri sa Pans card. Sulod na ka. Muna mo kasulod sa kumpanya mga ka-travelers no. Ito ang Pans card dito. Ayong buntag mga ka-travelers, abot na yun ta. Nagpaabot na ko ng amigo nga hapon. Kaya mo trabaho mga ka-travelers no? Abot na yun ta mga ka-travelers. Number 1 yun, basta nikabot na mo mga yun ikaw kanang ngayong buntag panap. Ayaw ko Diyos. Sugoy. Sugoy. Sugoy na. Amigo, Pedro amigo na bakasyon, Chan Traveler na. Peruano, bakasyon, Peru. Pilis, Dividad. Na? Amigo. Amigo peruano.